Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Mayong buntag maigsoon ko ni Kristo. Nini ikaduhang Domingo sa Kwaresma, kita gipahinumduman bahin sa kamatuuran nga ang tanan dinhi sa kalibutan lumalabay lamang, kalipay man o kagulanan. Busa dili kita angay mawad-an sa kadasig, ug puno sa himaya ug kalipay sa ulogon ta kining Santos nga Eucharistia, bisan pa man taliwala sa mga kalisod nga atong nahiaguman karon. Ug mga liyaw sab kita nga unta ang kalinaw maghari na sa tibuok kalibutan, ilabi na sa mga nasod sa Ukraine ug Russia. Ug sa dili pa kita magsugod sa Santos nga Misa, gidapit ko kamo sa pag-ampo alang sa kanonisasyon sa salugoon sa Dios, Teofilo Camomot, Obispo. Pag-ampo alang sa proseso sa kanonisasyon sa alagad sa Diyos, Obispo Teofilo Camomot. Makagagahom o kanunay nga buhing Diyos. Ang imong grasya o ang gugma alang kanimo mao ang naghimo sa imong alagad, Teofilo Camomot. Sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo isip pari ug obispo. Usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon. Makanunayon sa pag-ampo ug maghihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panig-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siyang ibayaw sa kadungkanan sa mga alta. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad. Papaubsanon kaming mga liupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among kipangayo. Nining bahina sa hilom atong ibungat ang grasya nga atong pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Ug uban sa atong mga tagsa-tagsa kakatuyuan ato sa bihalad kining mosunod nga mga pangamoyo.
Mga igsuon, kita nagkatigom sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Nausab kani Maayong adlaw mga igsuon. Nining santos na misa atong ihalad sa Dios ang atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan. Iampo sab nato ang atong nasod sa atong pagpangandam alang sa atong umaabot na national elections, sa kaluwasan sa tanan batok sa hulga sa COVID-19, sa kaayuhan sa tanan nga na-confine karon sa mga hospitals ug sa atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog nining santos na misa. Ikaw magpadala aron pagkayo sa mga mahinulsolo. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, gisugo mo kami sa pagpatalinghog sa imong hinigugmang anak. Pakana ang among kalag pinaagi sa imong pulong, aron human malimpyo ang among espiritu, malipay kami sa pagsudong sa imong himaya. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Henesis. O gidala siya sa Ginoo ngadto sa gawas ug giingnan. Tan-awa ang langit ug ipha ang mga bituon. Kun makaihap ka ba, makabaton kag mga kaliwat nga sama kadaghan ni ana. Mituo si Abram sa Ginoo. Ug tungod niini giisip siyang matarong sa Ginoo. Unya ang Ginoo miingon kaniya, Ako ang Ginoo nga nagsugo kanimo. Pagbiya sa sa Kaldea, aron ihatag ko kanimo kining yutaa. Apan si Abram miingon, Ginoong Dios, unsaon kuman pagkasayod nga ako nakini. Ang Ginoo mitubag, dad-i akog nating baka ug kanding ug karnerong laki nga 3 ka tuig ang kagulangon sa matag usa niini. Pagdala usab og tukmo ug usa ka salampati. Busa gidala ni Abram kining tanan ngadto sa Dios ug
gipamikas niya ang mga mananap, ug unya gibutang sa duha ka lumbay ang masig kapikas niini. Ang mga langgam lamang ang wala niya pikasa. Nanugpa sa mga pinikas nga mga mananap ang mga langgam ug manunukob ug giabog sila ni Abram. Sa pagsalop na sa adlaw, nahikatulog ug nahinanok si Abram ug nalisang siya pag-ayo. Sa nakasalop na ang adlaw ug mangit-ngit na, mitungha pagkalit ang usa ka hudno nga nag-aso ug usa ka sulo nga nagsiga ug miagi kini sa taliwala sa pinikas nga mga mananap. Niadtong adlaw, naghimog kasabutan ang Ginoo tali kaniya ug kang Abram. Miingon ang Ginoo, isaad ko nga ihatag ko kining tibuok yuta ngadto sa imong mga kaliwat, gikan sa suba sa utlanan sa Ehipto, hangtod sa dakong suba sa Euphrates. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug kaluwasan, kinsa may akong kalisangan. Ang Ginoo mao'y dalangpanan sa akong kinabuhi, kinsa pa may akong kahadlukan. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Patalinghugi o Ginoo ang tingog sa akong pagsangpi. Kaluy ako ug tubaga ako. Bahin kanimo nagasulti ang akong kasing-kasing. Kanimo nangita ang akong mata. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang imong presensya o Ginoo akong gipangita. Ayaw taguang imong naong kanako. Ayaw isalikway ang imong sulugoon diha sa kapungon. Ikaw ang akong magtatabang, ayaw ako isalikway. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Gituuhan ko nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo diha sa yuta sa mga buhi. Paabuta sa walay kahadlok ang Ginoo. Pagmalig-on sa kasing-kasing ug paabuta ang Ginoo.
Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Mga igsuon, padayon kamong tanan pag-awat kanako. Gipakita na namo kaninyo ang hustong panigingnan. Busa, awatan ninyo kadtong nagsunod niini. Gisultihan ko na kamo niini sa makadaghan, og karon sublion ko kini pag-ingon uban sa mga luha, nga dunay daghang mga magtutuo kansang pagkinabuhi, sukwahi sa tuyo sa kamatayon ni Kristo sa krus. Musangko gayud sila sa impyerno, kayang ilang gipakadiyos, mauman ang mga kailibgon nga lawas nun. Nagpasigarbo sila sa angay unta nilang ikaulaw, og naghuna-huna lamang sila sa mga butang ni ining kalibutana. Apan kita mga lumulupyo sa langit, og mahinampon kitang nagpaabot sa pag-amhi sa atong manunubos, gikan sa langit, ang Ginoong Hesukristo. Ilisan niya ang atong mga lawas nga may kamatayon sa lawas nga mahimayaon sama sa iyaha, pinaagi sa gahom nga gigamit niya sa pagmando sa tanan. Busa mga igsuon, nga gimahal ko o gihandom, kalipay o garbo ko, paglig-on kamo diha sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daigon ka, O Kristo, Hari sa himaya, dili sa panlamang mabuhi ang tao, kundi sa matagpulong nga gikan sa Baba sa Dios. Daigon ka, O Kristo, Hari sa himaya. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nausab kanimo. Ang santos na ebanghelyo sumala ni San Lucas. Humiyaw ni kao, Ginoo. Mga usa ka simana human siya magsulti ni ining mga butanga, gidala ni Jesus si Pedro, si Juan ug si Santiago, ug nanunga sila sa usa ka bungtod aron magampo. Samtang nagampo siya, nausab ang iyang panagway ug migilak ang iyang sapot sama sa kaputi. Ug sa kalit mitungha ang duha ka tawo ug nakigsulti kaniya. Sila mao si Moises ug si Elias nga mipakita uban sa langitnong himaya ug nakigsulti kang Jesus mahitungod sa iyang kamatayon didto sa Jerusalem. Nahikatulog pag-ayo si Pedro ug ang iyang mga kauban, apan nahigmata sila ug nakakita sa himaya ni Jesus ug sa duha ka tawo nga nagbarog tupad kaniya. Sa diha nga ang duha ka tawo mobiya na kang Jesus, miingon si Pedro kaniya, "Magtutudlo, maayo gayod nga ania kita dinhi. Magbuhat kami og tulo ka payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug usa alang kang Elias." Sa tinuoray, wala siya makasabot sa iyang gipanulti. Samtang nagsulti pa siya, mitungha ang usa ka panganod ug milandong kanila, ug nangahadlok ang mga tinun-an sa diha nga ang panganod mipatungod kanila. Unya may tingog gikan sa panganod nga miingon, "Kini mao ang akong anak, nga akong gipili, pamatia ninyo siya."
Sa pagkahanaw na sa tingog, si Jesus na lamang ang nahibilin. Wala magsaba ang mga tinun-an, mahitungod ni ining tanan. Og ni adtong higayuna, walay usa ka butang sa ilang nakita, nga gisugilon nila kang bisan kinsa. Mga igsuon ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ikaw ug ako gitawag sa Ginoo sa usa ka realidad na mas labaw pa kanato. Mayong adlaw kanatong tanan. Dili na ko makalimtan ang tambag sa akong mama ni atong bata pa ko. Dong pagtarong og eskwela aron mulambo ka. Sa makanunayon akong pamalandong ni ining maong pulong, akong nasabtan ang kahulugan ni mama sa pulong na paglambo o mulambo. Ang paglambo mao di ay ang pagdiskubre sa mga butang na kaya nakong buhaton, pagbansay sa mga gasa nga ania kanako. Sa akong makanunayong pagpuyo giniyahan sa tambag ni mama, akong nasinati na ang tumong sa paglambo dili para sa akong kaugalingon lamang. Ang akong paglambo nahimutang sulod sa dakong realidad sa kalibutan. Buot pasabot, palambuon nako ang akong kaugalingon dili para sa akong kaugalingon lamang, kundili para makatabang pud ko sa paglambo sa uban. Sa konteksto sa atong pagbasa karon, palambuon nato ang atong mga kaugalingon aron makatabang kita na masinati sa uban ang himaya sa Dios. Palambuon nato ang atong kaugalingon para atong mapuy-an ang tumong, tinguha ug kabubuton sa Dios para sa matag usa kanato. Sa atong ebanghelyo karon, gisaysay ni San Lucas ang panghitabo sa Transfiguration o ang pagkausab sa dagway ni Kristo na migilak ang iyang sapot sa kaputi. Mas masabtan nato ang kahulugan niining panghitabo kung atong balikan ang kasinatian ni Jesus ug sa iyang mga tinun-an, wala pa sila musaka sa bungtod. Si Pedro, sa ngalan sa iyang mga kauban na mga apostoles, miila kang Jesus isip usa ka Mesiyas, ang manluluwas nga gipaabot sa katawhan sa Israel. Apan sukwahi sa ilang konsepto sa gamhana na manluluwas, si Jesus mipaila sa iyang kaugalingon, isip usa ka manluluwas na mag-antos ug mamatay tungod sa iyang pagsangyaw sa gingharian sa Dios. Kini naghatag dili lamang kalibog, kundili krisis sa pagtuo sa mga apostoles ilabi na kang Pedro. Ang ilang kasinatian didto sa bukid, maoy nagtudlo, nagpahinumdom kanila, na pinaagi sa pag-antos ug sa krus lamang mamahimong mahimayaon si Kristo. Ang himaya sa pagka-Mesiyas anaa sa iyang paghalad sa iyang kinabuhi para sa tanan. Mga igsuon, maupod kini ang hagit sa atong ebanghelyo sa matag usa kanato. Adunay panahon na dili nato mapuy-an ang atong pagtuo, dili tungod kay mahadlok kita, apan tungod kay wala nato masabtan ang pagtulunan ni Kristo. Ang pagtuo na atong gidawat, dili lamang magdala kanato sa kaluwasan, apan nagtabwag sa matag usa kanato na mubarog ug muhubad pinaagi sa atong kinabuhi sa pagkamanluluwas ni Kristo. Susama sa pagpanluwas ni Kristo, kita gitawag dili lamang magsangyaw sa gugma ug himaya sa Dios. Kita gidapit na mubarog sa kamatuoran, mudapig sa katungod sa mga hinikawan ug dinaog-daog, musubay sa hustisya ug mupuyo sa katarong.
Nasayod kita na kining tawag sa pagtuo, lisod kaayo puy-an, ilabi na karong panahuna. Na ang kamatuuran gilugos pagbag-o o gipapa sa mga naninguha o gahom, na ang pasaylo gikan kang Kristo, giisip na madawat bisan wala ang pagbag-o sa kasing-kasing o pagpangayog pasaylo. Nahimong bag-ong normal ang pagsangyaw sa bakak, ug ang tinguha na mahatagan og justisya ang mga gilupigan, giisip na usa ka propaganda lamang. Ang atong paglambo di ay sa pagtuo mga igsuon, nanginahanglan sa atong kinasing-kasing na pagtubag sa tawag na bag-uhon ang atong kaugalingon, ang atong paglangtaw sa kinabuhi, ang atong mga batasan, ang atong kinaiya, aron kita mahasubay sa kabubuton ug pagtulunan ni Kristo. Pinaagi niini, nakaambit kita sa pagpanday sa usa ka realidad na mas labaw pa kanato, ang realidad sa paghari sa kabubuton sa Dios. Apan dili kini sayon, apan pwede nato sugdan sa ginagmayng pamaagi. Una, ligunon nato ang atong pag-ampo karong Kwaresma na atong masabtan ang kabubuton ni Kristo. Ikaduha, hinumduman nato na aduna kitay kapasidad ug katungdanan nga mupila ug mupili sa kamatuuran. Ikatulo, atong hinumduman ng atong pagbasa sa kamatuuran giniyahan sa mga kasinatian sa mga kabus o gilupigan, ug dili sa tinguha sa mga gamhanan ug hakog sa gahom. Ikaupat, puy-an nato ang atong gipanudlo sa atong mga kabatanunan, susama sa dili maayo ang mamakak, sayop ang mangawat, mangayog pasaylo kung masayop, mutahod sa matag usa ug uban pa. Igsuon, unsa man ang kalisod sa imong pagtuo karon, ihalad nato kana kang Kristo, inubanan sa iyang grasya, pinaagi unta sa imong paningkamot na mulambo ug mabag-o, masinati sa uban ang himaya ni Kristo. Mga igsuon, hinaot paunta. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya na nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya o gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mga igsuon,
Magampo kita sa Dios Amahan ang tuburan sa tunhay nga kalipay ug kahimayaan. Sa matag pangamuyo kita moingon, bag-uha kami Ginoo. Bag-uha kami Ginoo. Alang sa simbahan ug sa mga nangulo niini, nga musanag unta ang dagway ni Kristo pinaagi sa ilang ministeryo nga puno sa kaluoy ug gugma. Magampo kita sa Ginoo. Bag-uha kami Ginoo. Alang sa namunuan sa gobyerno, nga mabag-o unta ang paagi sa ilang panerbisyo, magampo kita sa Ginoo. Bag-uha kami Ginoo. Alang sa maabot nga national elections, nga unta malinawon kini ug matinud-anon, magampo kita sa Ginoo. Bag-uha kami Ginoo. Alang kanatong tanan, nga dili unta kita kawad-an sa kadasig sa panahon sa kasakit, ug dili mahigot sa kalipay nga lumalabay, magampo kita sa Ginoo. Bag-uha kami Ginoo. Alang kang Monsignor Teofilo Camumot, Obispo, ug si Blessed James Alberione, SSP, ang founder sa Pauline Family, nga unta mabayaw na sila sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Bag-uha kami Ginoo. Alang sa mga nangamatay, nga makita unta nila ang mahimayaong dagway ni Kristo didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Bag-uha kami Ginoo. Magampo kita karon nga unta masumpo na ang COVID-19. Horacio Emperata. Maluluyon ug mapuangurong Amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta, mangalagad sila sa mga masakiton, uban sa katakos ug puangon. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Mahigugmaong Amahan, dasiga kami diha sa among mga kagulanan, pinaagi sa pagpakita kanamo sa mahimayaong dagway ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga binuhay
bayad sa mong kasaypanan, dawata himuha nga among kaluwasan, dawata himuha nga among kaluwasan. Ginoong Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamay, ihatago na dawat namong kini. Ihalad kanimo nga abot sa yuta o ginama sa kamot sa mga tao, mahimo kini nga ilimnon nga espirituhan, alang ka namo. Sa dawaton ka kami, Ginoong Diyos, o makahimod kami, sakripisyo among gihalad sa kasing-kasing mga pausan, Robin Muso. Sins, and cleanse me from my iniquities. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Waton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining halad magpapasunta sa among mga sala ug magsantos sa among kalag ug lawas aron maandam kami pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kapamahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom, gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon ug kaayo. Ug busa, uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Amahan, ug gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak sa Jesucristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon, nagatigom ikaw ug mga tawo alang kanimo, aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan,
usa ka putli nga gasa, ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa amahan, ania kining mga gasa, himua kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Hesukristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog ni ining misteryo. Ni anang gabii nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, midayig, mipikas ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini maong akong lawas na itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, ug midayig, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Amahan sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Hesukristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nganha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo, nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimuti pagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima, kansang kamatayo nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo, ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himua kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin, uban sa imong mga pinili, una sa tanan, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang putli na bana, uban sa mga apostoles ug mga martir, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo, pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigala ay makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon, si Francisco among Papa, si Jose among Obispo, ug ang tanang mga obispo, uban sa tanang mga pari, ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo ni ining imong katawhan nga ania karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man naghiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayuna sa imong gingharian ang imong mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya ni ining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo
among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya og diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mga igsuon atong ampuon ang mga pulong nga gitudlo kanato ni Jesus na atong igsuon ug manunubos. Amahan mo nga naa sa mga langit, pagday ko ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong ingarian, matuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta mayngon sa langit. Agkalano na mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, inunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Nausab kanimo. Mga igsuon, ipakita ta ang timaan sa kalinaw. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluhoy kami, kaluhoy kami, hatagi kami sa Kini mao ang kordero sa Dios
nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay makalawat kanimo, panipamulong mo lamang ug mamaayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug giusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, human kami mga lawat, paningkamutan namo ang pagpasalamat kanimo, aron imong buhaton nga makaambit na kami sa mga butang sa langit, bisan tuod ani apa kami dinhi sa yuta. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon akong awhagon ang atong mga igsuon nga adunay balatian sa pagdungo sa ilang mga ulo o pagampo sa grasya sa Dios. Langitnong Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maigsoon ining bahina atong ipaabot ang atong mga pasalamat sa tanan nga ning tabang o nagpaluyo aron atong mahatod kining santos nga misa sa ikaduhang Domingo sa Kwaresma. Daghang salamat sa atong mass sponsors, sa atong lectors, ug ang Good Samaritan Choir, ang atong technical crew, ug ilabi na sa atong mass presider, si Reverend Father Mark Anthony Zarate, OFM. Ug tungod lagi kay nagaduol naman ang national elections, inighuman ining santos nga misa, aduna kitay gigahin nga panahon alang sa paghisgot-hisgot sa mga butang nga ngay natong mahibaluan aron malamdagan kita sa pagpili sa mga kandidato nga angay mag-alagad sa gobyerno. Ug mohangyo gihapon kita sa inyong tabang aron sa matag Domingo makahatod kita nining santos nga Eucharistia. Palihog, ideposito lang ang inyong donasyon sa Security Bank ubos sa account name the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul. Account number 0181 00551 6001. Daghang salamat ug maayong adlaw nga Domingo sa tanan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nausab kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon, natapos ng atong santos na misa, manlakaw kita dala ang gugma ug kaluoy ni Kristo. Salamat sa Dios. Precious Lord, take
Mga igsuon, nagsingabot na gayod ang eleksyon sa atong nasod. Karong umaabot, Mayo 9, 2022, kitang mga botante gilauman na usab nga mopadayag ug mobuhat sa atong mga katungod sa pagpili sa mga mangulo sa atong nasod ug sa tagsa-tagsa nato ka mga lungsod. Katungod kini nga adunay dako nga responsibilidad. Maayo unta nga ato kining mapangandaman pinagi sa pagpamalandong ug pagampo nga unta magiyahan kita sa atong pagpili sa mga kandidato nga tiunay nga moalagad sa atong nasod. Busa, niining mosunod nga mga pipila ka gutlo, atong igahin alang sa paghisgot-hisgot mahitungod sa eleksyon. Ug unsa kabililhon ang ako ug ang inyo nga mga boto. Tungod kay ang boto nato, sagrado. Ang boto ko ug ang boto ninyo, kaugmaon nato. Nganong mag-apil-apil man gyud ang simbahan sa politika? Magampo na lang unta na sila alang sa mga politiko. Katungod sa mga tao nga naglangkob sa simbahan, ang pagpakabana sa politika. Tungod kay sama kanimo, sila usab mga Pilipino. Ayaw katingala kung adunay mga pari o mga madre o mga nag-alagad sa simbahan nga mopadayag sa ilang opinyon o mopahinumdom sa angaytang buhaton. Tungod kay ila kining obligasyon sa paggiya ug paghatag og moral guidance sa katawhan sa Dios. Gani, sa panahon pa nga si Pope Leo ang nangulo sa simbahang Katoliko, ang Santo Papa sa tuig 1891 nagsulat og usa ka social encyclical nga naguluhan Rerum Novarum, diin nanawagan siya sa katawhan sa Dios sa pagpakabana ug sa pagpakiglambigit sa mga isyu nga may kalabutan sa ekonomiya, politika, social and cultural issues. Usbon ko, katungod ug obligasyon sa simbahan ang pagpakabana sa politika ug paggiya sa katawhan sa mga butang nga may kalabutan sa moral o spiritual nga isyu, labi na sa pagpili sa kandidato kinsa tiunay nga mag-alagad sa nasod. Kandidato nga dunay prinsipyo, nga haom sa prinsipyo ni Kristo. Mga igsuon, ihatag ang imong boto sa mga kandidato nga matinud-anon, walay bahid sa korupsyon, ug adunay integridad. Tungod kay ang boto nato sagrado. Ang boto ko ug ang boto mo kaugmaon nato.